Hingpit na napasar sa Konseho sa Dakwen sa Mandaue ang ordinansa nga nanalipod sa mga Mandawihanon batok sa mga harassment o pagbinastos. Subay usab kini sa balaod nga Safe Spaces Act. Ang report ni Nico Serino. Kining mga managhigala nga taga-barangay Subang Dako nakasinati na kuno og kiwaw nga sitwasyon sa kadalanan. Usa niini ang higayon nga dunay manitsit, butang nga di sila komportable. Usahay di na lang nila kini panumbalingon. Mga bastos niya, walay respeto sa mga babae. Nagtuusad siguro sila ba na di na ma-feel ang babae nga na bastos or samtang nga na. Then, makayon ko, siguro sila yung mga manners, o sila nagpantudluan sila magginikalan, siguro nga magkinaw babae, marespeto. Ang kaming mga barkada, maagimi ba? Mga dekarga, mga kasagaran, mga dagong truck ba? Sitsitsan yun. Ang catcalling makonsidera nga Gender-Based Street o Public Spaces Sexual Harassment Act nga hugot nga gidili karon. Ang konseho sa Dakbayan sa Mandaue may papasar og local ordinance kabahin sa Safe Spaces Act. Ubos niini silutan ang mga mohimo sa kalapasan sama sa mga lihok nga makaharas, sexual comments, suggestive language, sexual jokes ug uban pa. Mga kalapasan nga sagad gibuhat sa mga pampublikong lugar. Daghan biya sa tagmasugatan nga mga catcallings, mga bugal-bugal, binastos kababayan so ato sana siyang gitagaag bili no nga atong maprotektahan sa nagatawas ato dire. Ang mga penalties ana ato sa gyud ang giagad ngadto sa nasyonal. Giklaro sa nangamahan sa ordinansa alang kini sa tanan nga gender nga posibleng makasinati og pagpangabuso. Sa tanan ni Gender-based. Sa tanaw, this is gender-based. Mababay, malalaki, matumboy, mabayot, matiguwang, mabata. Tanan, no? Mao nga giawhag ang halapad nga education campaign aron mapasabot kining maong topic ug kalikayan ang pagpangabuso sa katilingban. Ganahan mi nga kung ang mga tao mag-istorya about Mandaue, makaingon sila ba, uy, ang mga Mandawihanon, no? Mga kabaw gid mo respeto, nagpakabana sa ilahang isig ka tao. Dili ta gusto nga asus kaway mga batasan in ana. Gusto ta nga ang ato ang new breed, new generation of Mandawihanon. Kana na nga kanang something to be proud of. Ang pagpapasar sa local ordinance sa Mandaue pamaagi sa pag-institutionalize sa napasar na nga balaod ni atong Abril nga Safe Spaces Act. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.